Sa atong mga pagbasa karon, sa unang pagbasa, ikaduha hangtod sa ebanghelyo, naghatag gid nato og assurance nga dili di ay ang kinabuhi matapos. Kini di nga atong kinabuhi mupadayon ra gyud ni siya. Munang sa mga taong nagtuo Ginoo, way kamatayon. Mutuo mo ana dili. Sige, lingi ay mong tupad. Ing namutuo ko, din agyod ka mamatay. Ing na. Oh. Kay ang kinabuhi mo padayon. Tanawa, si Kristo mismo ningon, mag-andam ko lawak dito sa balay sa akong amahan, aron bisan asa ako, atua usab kamo. Sa to pa, kay wa man mamatay si Kristo, nya ingon man siya bisag asa siya to asab ta, di gid ta mamatay. Munang dili gid angayan nga mahadlok ta aning kamatayon. Nya unsa may mga timaan nga nahadlok kas kamatayon, kana gyung masuko. Masuko. Kinsa ninyo dinhi ang muingon sugod karon pader din ajud ko masuko ta sa kamot. Gusto gid ay mong mamatay. Mao na ron kanang gubat ang mga sundao ug ang mga kaatbang nila sama ng Israel, Hamas, Palestina, Russia, Ukraine ug uban pang mga lugar nga naggubat. Ang pagtuo gid ana nila patyon tika para di ko mamatay. Kay nituo man sila nga mamatay kita. Mo nang patyon tika aron di ko mamatay. Pero sa atong pagbuhat ana nga patyon nato ato si katao para secured ta namatay na hinuon ta. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Kini manggong gugma sa Dios mga igsoon, mao ni siya hinungdan nganong natawo ta, nabuhat ang tanan tungod sa gugma sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang wa mo agi og sexual activity sa atong parents? Na kanang ni ditso lang sama ni Jesus nga ni ditso lang og ka umol sa tiyan sa inahan. Wa oy nya 99% sa naghimo nato naghigugmaay gito sila. Nga mag-sex kagwa kakahigugma siya gi-rape man apader o mo bitang 99%, 1% ra tingali tong gi-rape. Siya nga nung gi-rape man ka, nikuyog man ko sa akong uyab niya, di man ko gusto mag-sex may niya, iya man kong gi-rape. Rape nga ni pahimutang sa gato. Nikuyog man ka. Nga magnagbugno mo dito. Akan nating ang gi-rape sa usahay uyuan, usahay amahan, stepfather, o kana. Pero tagsara man sa gayo mabuntis ana. O amang gyud kayo. Mao lagi na ingon ko 99% bunga gid ta sa paghigugmaay. Kay lagi ang kinabuhi hinatag sa gugma sa Dios. Apan ang atong pagkahadlok sa kamatayon, ang atong dili pagtuo nga kita dili na mamatay, mao'y hinungdan nga makasala ta. Nya nangutana si San Pablo, kinsa may makapahimulag nato sa Dios? Dili ang kamatayon, dili ang kagutom, dili ang mga gahom nga espirituhanon o yutanon, dili ang mga butang nga namugna karon og ang umaabot sa maani mga satellite. Wa pa ta kahibaw mga 10 years from now unsa na kaha ang mga butang nga mamugna sa kalibutan. Tingalig manglupad na ang mga tao mura nag mga ungo. Na naman aron sige naman aron, sige namang experiment nga itaod lang na nimong maong butang makapalit ka na lupad na ka. Wala mo kita ana mga salida-salida kana mga karton-karton. Naman agud manglupad yan. Na naman aron gihimo naman na may mga testing-testing. Dili lang kayo layo og maabutan. Ana, pero moabot yung panahon nga moadto kag Manila, ikaw na lang. Adto na ta magbanggaay sa babaw, mura na tag mga sayaw, magkabanggaay na ta dito.
May man langgam kay abdik magmata niya. Kita usahay, di man ta abdik. Magbutang na sa tag sensor. Aron dili ta magkabanggaay dito sa panganod. Ana. Moabot yun ang panahon na. Nya moabot na sa nang panahon nga ako diri ron gasulti. Pwede ra gyud og sa usa lang ka click sa kamot, pwede na kong tuwa dito sa may woodlands. Ana ba? Kay mga pangandoy mo na sa tao nga dinhis kalibutan. Nya naay paagi ana nga makabot na siya. Pangandoy ra man sa tao god nga makalabang tas dagat, makalakaw tas tubig o tanawa karon dagko kay mga barko kargahan pagdaghan kay mga sakyanan mulutaw mas tubig. Pangandoy man nato nga makatabok taan ng hangin o karon o porting dagko as eroplano magdapa ng mga bomba perti pangkusuga manglupad naman sa hangin. Pangandoy ra man nga moadto tag buwan, moadto tag laing planeta karon ngadtunganhi naman lang ang mga astronauts. Di ba? Kamo wala mo mangandoy nga dili nanta mo maglakaw ngadto. Init kay istanan. Ngandoy ta na mo abot gina siya. Pero dili na gyapon rason nga mahimulag tas Ginoo. Unsa may makapahimulag natos Ginoo? Ang atong gugma niining kalibutana, niining kinabuhia. Kana bang ang tanan natong himuon pulos na lang gyud pagpreserbar aning kinabuhi nga temporaryo nga ato karong pahimuslan. Temporary existence gitawag ni og mortal life. Kining ato dinhi mortal pero part nato na ay immortal. Nya unsa may makapawala ana gikan sa Ginoo? Ang sala. Igiling niya imong tupad na kaysa pangutan na ba? Nya moingon gani naa nya patay ka. Mahimulag naman tas Ginoo. Nya ang Ginoo may dalan padong sa langit. Siya I am the way. Matod pa niya dire. I am the way, the truth, and the life. Mahimulag ta tungod sa sala. Nya unsa may hinungdan nga nakasata kay di na ta gustong mamatay. Munang dali kita masuko. Ana. Kay di man ka gustong mamatay. Unsay ikaduhang timaan nga ang tao nituo nga di na siya mamatay. Unsa man? Kusog kay na siya manghatag. Hatag yun tanan. Muna ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Ihatag yun na tanan. Kaya nga naman, kining kinabuhi awa ni siya'y kapuslanan basta magsigit gunit anang na ang lumalabay nga butang. Kana bitang musaom ka nga tos laom tubig. Nya mugunit ka dito sa kanana ang bato. Kung sa may mahitabo nimo, di ka kabalik nga to babaw. Nya kay di na makakabalik sa babaw, unsa may mahitabo? Patay ka. Mutungagi ka nga to, buhi gin kuan bato. Ako bitaw di kay ikaw ka maumulangoy, adi man jud ko ka maumulangoy sa tinud-anay. Nya nag fishing immersion ko. Nya giingnan ko katong seminarista pa ko ba. Nanguha mi ana kana mga unsa nang ilang pile-pile, mga bato, mga ligid, mga kuan niya. Adto dito na kanang mga ito. Nya ingos tatay nako nga katong mananagat. Ali Chris, magkuanta. Ato ring unsa na kanang pugaron, unsa na kanang ana butangan nga to kanang net. Nya kuan man mga duha man kadupa ang giladmon. Ingon siya, tabang na kukuha aning bato. Saom na akong tatay dito, tunga, dako kay bato, labay nga to, saom na sad. Ako saom dahin ko, gunit ko atong bato, yung nakadako, di man ko kadaog. Tunga na sad ko, way na da. Saom na sad ko, kato na sang kahoy, yung murag yakal, akong gunitan, di man gyapon ko katunga, ako na sang buhian, tunga na sad ko, wag ko'y nakuha. Wadyo ko'y natabang sa kong tatay. Usay, galisod pa kong abot nga to sa laom, inigisahom.
Dito na lang kustomoy sa baling. Oy, katong nanood na nga to ang mga isda ba. Gasigi na lang ko yun. Hala, kanindot. Gasigi na lang kong tulpok-tulpok. Dito sumabaw ba? Dito sumabaw. Kataw ka lang akong tatay. Pasabot, di jud ko ka tunga kung mugunit ko. Munang di sa takaabot og langit kung manggunit ta din his kalibutan. Practice kita og detachment. Buhii gid na ang naa din his kalibutan. Kanang imong bana, kanang imong asawa, imong ginikanan, anak, balay, kwarta, gahom, buhii gid na aron tama langit. Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ing na siya sugod karon mamuhi na ta. Ing na. Ing na di na ta magsigig kupot aning nias kalibutan kay di ta katunga. Di ta katunga patay ta, malumos ta dinhi. Mamuhi na ta. Unsa may resulta sa mga namuhi na malit og slots. Mo ni ako murong i-update sa atong slots. Bunga ni sa mga namuhi na inibuhi og tag 1,000, na inibuhi og 100, na inibuhi og 500,000. So sa atong holy pads para sa retreat sa mga pari, ang atong halin niabot nag 88,780 ka slots, na apay 11,220 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Tag 100 pesos rani. O nang namuhi sila 100, na 300, na 1,000, nasay tag 3,000 kay naamantaan ni 30 slot challenge tag 3,000 na nasa tay nadawat nga 881 ka 30 slot challenge. Namuhi sila og 3,000. Nya karon ra ni kutob November 7, so pila na lang ka adlaw, 5 na lang. Nya napay 11,220 sa inyong paminaw. Mahurot ni natog palit. Hurot ni kamo no. Og di mahurot sa 7, ilahos na to 9. Kay na pa may 9, November 7 to 9 man. Pero nindot gyud unta November 6 gani, mahurot na ni. Nindot kayo karong Lunes ba. Kutob karong Domingo ato ning hotdog palit ha. Kay makatabang nis mga pari. Niya ang pagampo sa mga pari samtang mag-retreat mao ni moisa sa atong kalag padung adto sa langit. Masuod tas Ginoo. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, kun ang Ginoo nagpakamatay nato nga mga makasasala, unsa nakaha karon nga suod na tas Ginoo, iya nagitang pakamat. Insa na iya nagitang luwason, dili kita niya balibaran. Kay iya manganitang giluwas kadtong makasasala pata, samot na gidron nga nakigsuod na taniya. Nya ang pagpalit og slots para sa simbahan, makapahimo na tong suod sa Ginoo. Ang sa ato sang sitiyo, para sa nis akong birthday, katong manghatag-tag bugas sa 3,600 ka mga pamilya, nya mo paayo sa tag mga 60 ka gubaon kaing balay dinis atong parokya, na nasa tay halin sa sitiyo nga 5,147, pero napay 34,853 ka slots nga available. So ato sang pakpakan ang namalit og sitiyo. Salamat kaayo. Ang ato sang DSAP ni-increase ang atong actual cash nga nadawat, niabot nag 74 ka slots, nya 21 slots pa ang wap amarimit nato. Pero wala pay additional nga pledges or additional slot nga nahalin, na apay 45 slot nga available, tag 500,000 per slot. Unsa may atong himuon, mupadayon lang kita pagpamuhi aning mga butang sa kalibutan aron di ta mosangko sa kamatayon nga way katapusan. Nya karon sad open na sad akong GCash, pwede na sad mo makasulod ani, pero basi kutob ra ni mga 10 days or mga less than 10 days, mapuno na sad ni 500,000 raman.
Nya kanisang atong YouTube channel Padresiano Ubod nakadawat na punta anig mga 143,000 pesos atong buwan sa Septembre. Mga tao gyapon ni nga nibuhi silang kwarta. Ano na sa mga scammer. Ay, likay-likay lang sa tanang scammer. Ang Ginoo diri sa atong salmo nagpahinomdom ang Ginoo maayo og maluluyon. Yes, daghantag mga sala. Ako, kamo naamoy sa, ako nasa ko'y sala. Pero ang Ginoo maayo og maluluyon. Every time nga muduol ta niya samtang buhi pata, automatic ginang iyatang pasayloon. Kay maayo siyag maluluyon. Nya kung mamatay sa tang adunay dala nga gamayng mga sala nga dili angayang ibutang ta sa impierno, adto ta ibutang sa purgatorio. Matod pa ni San Juan sa iyang unang sulat, doon na may mga sala nga dili ikamatay, doon na say sala nga ikamatay. Ato nang gitawag og venial sins, ang dili ikamatay, nga ang ikamatay mortal sins. Kung mamatay tang naay mga venial sins, adto sa tas purgatorio, nya tungod kay ang Ginoo maayo man og maluluyon, ang mga pag-ampo sa mga buhi pa. Kay part man ta sa gitawag og the whole body of Christ. Kita may gitawag og militant church. Nya na asay ang nas purgatorio gitawag og suffering church, ang tuas langit gitawag og triumphant church. Ang mga pag-ampo sa militant church makatabang sa naa sa suffering church. Ang mga pag-ampo sa triumphant church, ang mga santos, ang ilang intercession makatabang sa natong mga militant church. So kitay mutabag ampo para sa tuas purgatorio. Ang tua na sa langit, sila na sa imo ampo para nato nga padong pang mamatay din his kalibutan. Ana, militant. Patyonon ang tawagan na. Patyonon. Ingon sila di pa diri nagpanaw. Ako di ko ganahan mo tawagan ng magpanaw. Patyonon. Kay nindot nang maghuna-huna ka nga patyonon ta din his kalibutan pero tu ay sunod. Tay sunod gitawag og triumphant church. Pwede sa tag mahasulod sa suffering church. Pero mas nindot gyud nga di ta masulod sa suffering church. Dritso na tas triumphant church. Unsaon man buhii gyud ang tanan nimong gikuptan aning kalibutana, buhii sila according to God's standard. Unsaon man itabang sa simbahan, itabang sa mga kabos. Nya dinhi simbahan itabang pinaagis pag-donate. Nya sa ato dinhing parokya kaning ato mga slots. Ug adto kaslaing simbahan naasad sila'y pamaagi dito unsay mga paagis donation, hala donate dito. Muangkon bakag usa ka lingkuranan kay nag-fundraising para sa lingkuranan, muangkon baka pagpalit anang na ang mga kinahanglanon sama anang sound system kay dako-dako kag kwarta, mga electric fans kay limuot kayo. Hala, i-donate na dito, buhiin ang kwarta nimong siging tigom diha. Nga dinis ato, Holy Pads, Sitio, ug Disap ang atong mga slots. Kadindot kung ato ning i-focus ang atong kaugalingon niini. Wala na gyud tay kamatayon, pirmi na tang buhi. Bisan og di pa ata mamatay, ang atong kinabuhi mura nagtuas langit. Maghatag og kalipay sa uban, nya permanente sa tang malipayon bisag daghan pang mga problema. Kay nothing can separate us from the love of Christ. Nya kadtong naa sa love ni Kristo kanunay gid nang malipayon. Kay ang gugma maghatag gid nag kalipay. Last night naghimo ta og look-alike saint. Nindot kay sila tan-aon mga santos ug mga naong ilang gi pakita ang kinabuhi sa mga santos. 17 sila kabuok.
Ana, naiuban makalahos og istorya, ang uban sa di sad kalahos og istorya. Pasabot ila ra gitong gi-memorize o niya acting lang. Pero naa sa dito yung mga nakita nako nga sincero kayo. Sincero kay sa ilang pag-act sa kinabuhi sa usa ka santos nya gipangutana to nakong nasikan maghimuay lang yung taon siya kandila. Batan-on siya pero maghimo siya kandila para makatabang sa pagpangwartas ilang pamilya. Ana, niya siya ay nagda sa life ni Saint Luke. May sa kanyang pagkasulti. May, kay mura mag-iyang gibutang siyang kasing-kasing. Niya, siya paginasikan. So nakadawat siya 3,000 sa iyang pagkamaayong sulti. Nasikan pag-iod 8,000. Niya ako din siyang gipangutana, unsa may mong isulti karon? Ingon siya, dako na kinig ikatabang sa among kapilya, Father. Wa siya maghuna-huna nga, madi na jud ko kapanghimog kandila ani pila ka adlaw. Ang iya, dako nig ikatabang sa among kapilya, Father. Nakaana ko nindutag mapari ning bataa. Basin pa di ay. Okay, mura pagparionon to siya naong. Di pa sa katuyawan on sa tinudan. Pero, nabangon-huna niya ba? Pirming naa sa simbahan. Bisan sa iyang kalisod, gahuna-huna siya sa simbahan. Kana mo yung mga di-gyud mahimulag sa kalipay ni Kristo. Nindog na ta.